Engineer. Sa mga engineer. Oh, puntay bisita. Hello guys, good morning, welcome back to my channel. So karon atong vlog, atong content is magbutang ta og grasa sa caliper pin kay medyo kuha na siya medyo gatingog na siya. So metal to metal, then muna ang saba na siya every time na medyo hams gamay mutingog na ang caliper pin. Kinhanglan na to siya butangan og grasa para mga kuha siya balik siya og kahilom kay isa po na sa cause nga ang piston sa atong kuan caliper or kanang caliper nang naghawid sa brake pad sa sakyanan kay mo kuan siya mo ungot every time mo brake ta mo apak ta sa brake pedal is mo compress man siya mo open close. So kung muungot na siya dili na siya mo kuan, so nay possibility nga di na mo hawid ang atong brake. So karon medyo nagtingog naman pero dili pa siya ingon nga totally kusog yun, pero na siya signs or symptoms nga medyo ni tagiktik na gid siya. So karon atong butangan o grasa. Actually guys, first time pa po nina ako mag DIY ani, kay every time nagpabutang ko grasa sa caliper pin dito man ko sa shop. Idongan ako pag pa-change oil. So munang kuan first time nina ako gamon karon kay agi sa akong schedule nga busy kayo ako'y time mga mo adto sa shop. Nag-order day ko o grasa Lazada. Pila ni kasashi? By sashi lang ni guys akong gipalit kay mahal kayo tong kuan itong grapa. So sashi lang mga 100 plus raman ata ni sa Lazada. Bindex ang brand. So muna atong gamiton pag butang sa kuan caliper pin. So atong abrihan para makita na to og unsay sulod yun. Basin na scam ta or kuan. So puli saktura. Resibo. Sama ni. Apa sila ikuan guys? Message sa ilang mga customer. Ilang ipakapin. So muna siya guys, Bindex.
Panalo! Zimo. Oh, gamay na imuhang unsaan na. Muhang chan. Kika chan. So, sunod ang tangtangon guys. Tangtang naman yung bolt. Ay, akong giluagan. Then, napaisa ka bolt din sa ilawom. And then, isa pa niya ito ma-open. Isa pa niya ito mabunot ang caliper pin. So, itong tangtangon. Nara. A few moments later. So, okay na siya guys. "12 seconds later." Engineer! Saan mo na engineer? Oh, tayo bisita. Itong tanawon si engineer. Okay. Naon sa nanis engineer. Engineer. Ada. Ay, ya. Kuan pa ko? Nangamuti pa engineer? Nangamuti pa? Nangamuti pa daw si engineer. Gitawad na ni engineer ang ligid. Ang jack engineer eh, naog ng jack. Ginawag na ni engineer.